Guys, ready na ang hapunan. Ako rin ako mukaon kay naglakos mong good meal ni mama niya. Abi na mong nas mimi dadto. Nagsabaw man si papa og miswa, so nangaon mi. Ni Auntie Mercy og ni Lilen, ni Ate Maya Mia. Uyalan. Nagkaon ko guys kay lamig kay ang miswa. So ako din ako mukaon. Alay na me. Ani kaon man pa daw nas mimi dito yung sa papa sa ila. Sige na mo, dali na. Nagpalit may og-liog nga 1 ka kilo. So, ayan, giadobo na ako. Lami ang sudan, guys. Pasinsa naman sa akong lamisa, ha. Kaya ako rin palitan og mantel. Si Doy, wala sila trabaho ugma. Di ko mabilar. Kay holiday. Ay, klase bernis man. Klase naman mo. Estudyante di may school bus yung sakyan. School bus. Pasukas ko na siya matulog eh. Higangan magod siya guys. Agkaw na ta? Nakasili didi, murang sili didi sa. Hindi wala na kay wala. May lang, di mo lang. Lagi. Ay pag ituslo na ng 1 ka yaho nga, kay halang na mimi. Sumukaw na si mimi yun niya. Alin, sige tanta ka de. Sunod oras na Lang de. So. Kaon ka? Kasiti pa man. Ginloan niya ang durian. Ako, ditong ko ngayon nasa sapa, karon siya na po din sa patag. Sure ba? Kami nga itong ganito pag hilamon guys, kaya di makita itong likod. Namanaw naman kong pamahog og baboy, ug baka, nagiguay ako. Ato rin na siya halingan ba ni guys. Nagsagbot na, naglabong ng hagbot. Nagasa ka? Nagasa ka? Ito wala ko po eh. Bungon sa kadto. Hulam ko sa katong para alutay. Wala busog ka ha. Kape sa ta guys. Kay udto na. Lami kaya akong kape karon guys oh. Hotdan man kog Nescafe stick. Nescafe nga pure kape. Akong gikape guys kay naglaga si Doy og dahon sa mangga. Muna mong kape karon guys. Dahon sa mangga. Kape ta guys. Kuan ko dito Gianam na kung sagbot niya nanubo sa kuan. Akong mga durian. Kape ko sa mangga na yun. Gianam na kung kuan ng sagbot ito sa kuan. Kay ako din ang halingan pag maglaya na. Kaya kung di mo anamon guys maglabong man. Mong di pa kayo siya labong. Ano mo na itong basok pero saro lang ang gigamit. Nangapi sa ko guys, nangapi. Nakalimot mo kape gabi ida eh. Abi na kong naikapi dire. Kuman akong kape guys. So balik na punta kay di pa kayo init.
Yan na. Ha? Kuha sa sanggot dito ka. Okay. Dukan ako. Aman. Pahuway na ta guys, kay init na. Ugma na sad. May manang kuan sayo ta mag
basok kay ang init dili pa kayo sakit. So taas-taas po datong agi karon guys. Oh. Ugma na pod kay nakaman sa ugma. Hinahinayan ra man gud ni. Bahawa na. Taas kay tag-agi karon. Sayo ko makasugod kay wa may klase. Nang sayo ko din istrabahoan dayon basta walay klase sayo ko din hidayon sa akong mga durian. Ugma buntag din hinapod ko. Kana diha. Ako na nakalingawan og basok kada kuan guys kay aron dili maglabong. Kay pag maglabong na manang kuan na sa dayon kayo. Hago na kayo basta labong na ang sagbot nga anha pa nimong basukan. Pero akong punuan sa durian, hawan gina siya permi. Di gina siya kasagbutan kaya ako man ginaag habukan ang kuan punuan sa durian. Manang di gina siya kakuan. Di gina sagbutan ang punuan. Habukan man ang kanirang mga kilid-kilid oh. Taingon dito. Pero di pa man sa kay na di pa sa kay tantong labong ang sagbot pero ato lag kalingawan pag kuan. Mintras nga di pa siya labong. Kanina ning bulang huyan. Ako ning kuan-kuanon karon kanang tabas-tabasan og sanggot kay kuan pa man landong pa man dani. Ako nakalingawan og kuan sa kuan. Kaya di na siya madala atong sarol guys kay lapad kay tog kuan. Mataban niya ng kuan punuan sa balanghoy. Kani atong gamiton guys. Para dani sa balanghoy. Uy, tamakan man. Kay may manis siya kay anaunom ni siya guys. Diha. Kani nasa punuan. Hindi na siya madala itong sarol kay ma. Ano na siya guys. Hindi na siya masarol guys kay lapad kay itong walang sarol. So ano na siya. Kuan mo ko ni siya sigpang. Diba? Kakaon na tala ni sa sunod kuan guys buwan. Lihang man po ng sagbot ani kay kuan man. Ay ito buwan og layaw nga kabaring. Ako na aglapason guys kay kampat sa kuan. Punuan sa balanghoy dili na din agayo ang balanghoy. Nang kailangan gina siya nga kwaon. Yan na. Hagbog kayong kuan guys. Tigbaw. Malaya na siya na guys. Ito na siya kuan-kuanan kay hindi maglabong. Mananay. Tulog ko ng lula. Tuod. Hawa na tong balanghoy guys. Nay. Walay klase karon guys kay holiday. Bata relax. Basta si Doy-Doy. Oy trabaho. Wan mo na sila ni Doy-Doy dili mo na sila mga regular mo nang
Dili sila patrabaho og holiday kay wa man sila double P. Hindi man sila regular. Okay, regular. Siyalan. Trabaho to sila kay dinalian. Dinalian ko no. Wala ba yung sila trabaho karon kay holiday baya. Di ka na ang ilang kumpanya og hatag og kuan. Dighatag og sani double P. Karon kay nagbuhos man sila niya dinalian motong gipatunga sila. Amot sa Lunes og nabakaha. Domingo na yun ay trabaho. Domingo wala. Lunes. Wala ko kabalo. Nabaya trabaho. Kaaman, kay Lunes. Ay, Wala kayo dani guys. Nay, Wala kayo dani sagbot. nay lamang klase Lunes. Na may klase Lunes. Wala. Wala. Nagyaman na ako dahil. Kani ako ning tabalon kay mahambog man eh. Sada kaya itong bulanghoy karon kay ang iyang way sagbot kayo sa ilalom. Basta agkanam lagi pagkuan. Ako rin po naginani sa una pagkuan. Ako rin po nagipang inani paglampas. Kung ano nila ako nagi kung pag-ayo kay okay. Hawa dia kay basig day kuan dia bitin. Labong kaayo. Tapos ka diri nay. Happy ka na makaon na mi. Dagan kita but kay. Ha? Dagan kita but. May din hitaguan na sa ilalom oh. Kay bugnaw. Bugnaw kay din sa ilalom guys. Tunas bibi nagsilog na. Panguhong ta panguhong. Alak ka. Unsa man ni? Tinguhong na biya karon guys. Dili manguhong daw ta dinhi de. Kasi hindi makakita tag-uhong. Diri. Ha? Kita ko uhong diri. Sure ba? Atong Nagtiniil biya ko guys. Oh. Nagtiniil ko guys. nay kada kita sa ilalom nay. Sada man gid sa ilalom di ay kay landong Ano man. yung di balay? Bugnaw man din sa ilalom. Agay ah. Kita rin ko. Pahinay diya. Inay. Nakakita ko uhong. Kita ko na siya sa uhong. Hay bag makakita ta sa uhong me. Bahot kinis mimi gid na bata gid. Adidas ko diri nay kay. Kami sa ilalom sa bulanghoyan guys. Dire ko sa ilalom sa bulanghoyan na pahuway. Mag-anak ko yun na. May day pahuwayan na ni sa ilalom sa bulanghoyan kay landong ay bugnaw. Kada kay dito nay. Ha? Dito. Nako asista no. Asista na ko nga sa puton. Oh no. Asista nga sa puton. Sa puton. Ang sa puton. Imbis nun kayo ay klase guys. Sayo kay nagmata. Pero na klase dugay mo mata. Hi guys, magadto mi kukoy kay manghulam ko og kuan. Katong para alutay. Kay si Alan reklamo na si Alan na iyang kuan katon na kuno kay iyang ulo. Agoy, sirit man. Labong na brigada nisa. Miyaw lang sanggot mi giuli ni mo me. Ako ra na pang ano. Labong sagbot. Bagilid kayo. Ako alutan si Alan unya maguli guys kay reklamo na siya na katol kay ang ulo. Kay hambog na yang kuan buhok. Pero magpasirit tara ni sa among agyanan.
So, kay si Mimi to sa sapa. Ako na pa ko rin hapon doon kay Danlog. Me, tabangi ko. Asa naman ka? Uy, Ginoo ko. Wag kita na ni pildi, kita Mimi ani permit. Sirit kay guys, sirit. Di man siya kuan, di man Danlog pero kay yuta kuan man. Samot kung Danlog dani. Wala ti ko mi. Mas may panig nagdala tagsanggot dani mi. Huy, wala ti ko. Wala ni halas dia. Ako. Padidit kami ko no. Grabe, labong ang naging sagbot dani. E balanghoy dani. Namlay saging na tumba na ni di ay. Tinanong mga gabi oh. Ay luti ya. Sagbutan na kayo dani di ay. Ayun na Mimi guys. Am karak lagi di ay. Tuan na Mimi layo na. Pasaka na. Ilan na ninikukoy dani bahin na yuta. Bahin na siyang mama. Grabis Mimi. Ay paspasam lakaw. Uy. Kita pagkauntod man. Mimi to na. Layo na. Dahil gibungas marang guys. Oh. Sigita na siya. Saman. Bungas marang oh. Buyag. Mga bungang marang din sa ubos oh. Hangak. Hawid. Hangak. Hangak. May pagkataba ni mo kung maghawid ko. Nakaw na. Nakaw na. Hawid. Magliso dito na niya paguli. Hawid ba? May panadala ta sa sanggot. Ay. Hawid. Nakaw na. Hait raba na mi. Nadaot yung kunyalan. Mitrosan. Katungtong namin sa patag. Nalamis patag guys. Nalamis na ni Kokoy guys. Halaga. Koy, pakulam ako sa imong alutay, koy, be? Hindi mo ulitan. Ha? Hindi mo ulitan. Alan? Upaw na sad. Ay, upo na ako. Ha? Aman mo pamaingon di ay. Ano yung na? Na si Bimbim, guys. Ang ingat raw guys at itong nana. Nga. Liwat ko ni Mami. May... Di na mi guys, nakakulam na ko og alutay. Daw tagaan ko koy og upo. Upo guys. Oh. Inaniyon dito pag balay-balay di ay ang ako nasayop dito. Yang kalubasa oh. Nari sili di ay. Sili ni nga katong tagas. Ay sili labuyo. Nara Mampinay Beauty. Kang Mampinay Beauty nila. Oo. Pang tanom na ni Kokoy. Kanin naman lagi kay Milon. Naaw. Siya Milon.
Gamay ra ang nabuhi. Ah, Napilot to. ano di apil at tumilon di ay? O, isa ra ka kan. Paano ka magsulod? Hmm, Tulog dito. mao. Giotro ni Kokoy og sukod guys, kay nasayop si Alan pag sukod. So ayan, iyan ang giotro. Og okay na. Okay na ang iyang sukod ni Kokoy daw, iyan ang gi-compute dayon kung pila ang makuan nga simen. Punta na to sa city. Lubog.